Hello mga ka-listeners, may gabi kayo sa tanan. Karon mga ka-listeners, inyo naman bati ang partin sa matagtakbo sa buwan, no? So, asensya kayo nga murag wa kita ka-upload gihapon og kuan. Drama kay busy-busy, no? Pahuway sa kay itong labad sa uba, no? So, karon maka-upload na ta sa part 10. So, paminawan niyo ang part 10, di na ta maglangan, no? Kay murag nalangan na. So paminawan niyo. O karon sa atong sugilanon, matagtakdol sa buwan. Gisakitan man ko sa imong kaprangka karong Isabela. Kinahanglang mahibaw ka na sa tinuod akong gibati, Chuck. Aron dili ka na mag-usik-usik sa imong panahon sa pag-atiman ako. Sultihan ta lang ka nga. Gawa ko'y gugman mo. O dili mahitabo nga sugton ta ka, Chuck. Dakong sayop kini imong pagbalibat sa akong gugma, Isabela. Chuck! Chuck, o gano'n na sayop ako. Mao kini ang gibati ko karon. O dili ko ni mo mapugo sa pagkikugman mo. Ayaw kong pasakiti, Isabela. Wa ti ka pasakiti. Isulti lang ko ni mo sa tinuod. Og mao ni ang makaayo nimo. Dili mahimo nga palaumon ta ka. Gipasakitan ko nimo. Pasayloan na lang kit ka, Chuck. Pero di lang ko ganahan nga maghago-hago ka sa pagbalik-balik ini nga wa kay maani. Isabela, dako ning sayop. Gihadlok ba ko nimo, Chuck? Wa man. Pero ang ako ba? Kinahanglan makakita ka sa akong tumong. Nahibaw na ko sa imong tumong, Chuck. Gusto kang akong sugton. Mao gid na imong tumong. Gusto kong mga sawa nimo. Aron mapanalitan ta ka, batok sa mga bangis nga mananap. Pasayloan na lang ko, Chuck. Pero halaw naman sa ang gabi eh. Matuog na ko, ha? Dili ka ba gid makahatag nako bisag gamay na lang ang paglaom, Isabela? Dili na, Chuck. Wa ko'y gugman nimo. Wa kay mapaabot nako. Maong pauli na lang kay matuog na sad ko. Oh. Isabela. Wa ka mahibaw sa imong gimanulti. Nagtuo ka gyud tingali nga mahimo ko nimong balibaran. Pues, nasayop ka. Nasayop ka. Manangida! Isabela! Adto na ko! Pag-amping na lang mo din, he. Isabela, Manangida. Mayong gabi na lang ninyong duha. Isabela, sa'yo gisulti ni Jack. Parang murag luya man to. Ako naman siyang gipangkahan, ma. Nga wa gid siya mapaabot kay kanako. Tungod kay dili mahitabong sugton ako siya. Unsa? Kung mo nagipasakitan ni mo siya. Kinala ko siyang prangkahan, ma. Bahalag masakitan siya. Ang importante nga, di na ko makonsensya kung muani sa dinhi o niya, di na ko siya sugton. Pero murag lain man ang tono sa sinultihan, Jack. Bahala na siya mo eh. Sige na, ma. Mandang ka na tag maayo. Sige, manarang ka na taro matuog na. Kipakyas ko, Isabela. Wala ko raso nga mo adto rito aron manguyab niya. Kaya naman kong gipakyas. Ah! Ah! Wala lang siya may paong gisakitan ko. Dili na ako madawat ng pakyas ko. Dili! Ah! Uso ang baho nga ako nasimutan. Kumusta? Uy. Oh, ikaw si... Greta, ang kauban ni Theo. Kumusta ka na? Nga na ba nguragwa ka man sa kondisyon? Nasuko ka? Gipakyas ko ni Isabela. Naan pa ko. Mao nga nasuko ka. Dili lalim nga pakyason, dili ba? Oh, sakit. Labi na kung imo nang gibukbo ang tanan mong gibati sa usa ka tao. Gusto ka? Nasinati ko sab ka ng maong gibati mo karon. Sakit ko nang imong gimahal mo talikod nimo. Sakit. Mo ba? Gimahal ko si Theo sa tibuok ng kinabuhi, Jack. Ako sa gimahal ko si Isabela. Pero
Pero iya kong giprangkahan karon tungod kay wa siya gugman ako. Managsama sila si Teo. Nga way kasing-kasing. Pero dili ko musugot. Nga dili maangkon si Isabela. Ako sam. Dili ko musugot nga mawa na ko si Teo. Pero doon ako'y lahi nga misyon karon. Unsa ka na? Gusto kang malingaw? O ba na ko? Ha? Naunsa ko. Hindi mo ko makatulog. Hilom! Isabela! Isabela, ayaw pa dahil sa gibagkit ang kaayo ni Teo! Hilom lagi! Isabela! Dali na! Isabela! Usa ka lobo si Teo! Usa siya ka lobo! Dili siya sama ninyo! Gusto na! Lika! Gusto na! Gusto na! Dali, dali! Isulti mo, Greta. Gusto na! Gusto na! Dili! Kinahanglan mahibaw si Isabela kung unsa kang matanga sa linalang Teo! Sa itong isulti ni Greta. Tinuod ka nga usa ka lobo sa tayo. Unsa naman sa di akong nahibawan na usa ka lobo sa tayo. Tinuod ka ang isulti ni Greta. Dili ka nga gidaot lang niya sa tayo. Oh, sa manod. Huwag doon may bangga sa pultahan. Ma? May bangga sa bungbong. Ma? Umaputi ko ka. Ma! Manida! Ma? Kinsa mo ka lang nasa gawas? Oh. Saan naman sa tuwan? Ni anasak ang uwa. Nagisangkit sa kuhan. Kinsa mo karon? Isabela! Ako nga ang kinagisangkit. Kinsa ka na? Niliyon ako sa diwang sa bitana. Oh. Saan na sa gawas? Usa ka tikaw ang babae ka na nagbarog sa upusan akong kahoy. Naikog sa hayag sa buwan. Dali, Isabela. Uban ka na mo. Aron makita mo ang kagahapon. Dali na, Isabela. Oh. Muuban ko. Muuban ko. Unsi atong buhatong Greka. Ipahungaw ta nga itong kasuko sa kapakyasan nga itong naangkon. Unsay gusto mong mahitabo? Nagkakita ka na ng duha ka tao naglakaw sa kalsada. Oh, nakakita ko. Unsay buhaton nato nila? Silang pahamtangan nato sa atong kasuko. Magtagsata niya ng maong mga batalyon. Ako ang babae. O ako ang lalaki. Ah! Dali, Isabela. Uban ka na ako. Dali. Oh, muuban ko. Panahon na nga mahibaw ka sa tinuod. Unsa to ako damo ko. Muro gisampit ko ni Isabela. Kauhaw. Mo inom muna akong tubig. Isabela! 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 What's that siyang tubag? Isabela? Isabela? Wah, si Isabela din sa iyong kwarto.
Pati mo kayo, Jack. Tampas ang kasing-kasing sa mga batan o pili, ha? Oh. Tamis. Tamis. Isabela! Isabela, hain ka! Oo, magdudimi sa doos payag si Isabela. Ay, magkasiya. Ano kalito siya nawa? Isabela! Isabela! Si Isabela. May tabon ni Isabela. Kinalaman kalikos ko yung kanina. Kinalaman luwas na ko si Isabela! Grega! Yung gudo! Buhay ko ninyo! Ayaw na lang pagluglog, Tiyo. Di ka na mabuhian dila sa ganina. Tiyo gudo! Kinalaman masusi ko si Isabela. May nahitabo ni Isabela. Kalimti na si Isabela, Tiyo. Si Grega rin bahala sa tanan. Siya ang upadayon si mong misyon nga wa na nimo tiwasa. Dili mahimong mapatay og mga tao, Tiyo. Lahi na ang panahon karon. Wa na'y magkapugong kang Grega, Tiyo. Busa ikaw. Ayaw pagunahuna nga usbon nimo ang imong bayon. Tuod kay di ko makatugot nga magkalingkawas ka pa niya. Gitangtang ko na ikaw sa pagpango sa atong misyon. Tiyo gudo! Busa ayaw lang pamugos nga magkaikyas ka pa niya. Kaya ako na mismo ang ubantay nimo. Kailangan mapahuway ka pagbalik. Ayaw! Isabela! Isabela, hain ka! Tumagap ko! Wala siya mitubag. Hain na kasi Isabela. Ngano kalit pa siyang nawa sa iyang gigdaan. Isabela! Isabela! Pansin mo pamati ka rin, Jack, ha? Nga doon na ka na yung unang biktima. Sobra ang kalagsik ng gibati na ko karong Grega. Sukad! Karon mo ko makasuyog kalagsik kasama ni ini. Huwag ka nang nakanindot kung usa ka kalubo, Jack. Mabuhat mo ang tanan mong gustong buhaton sa panahon sa kagapion. Ganindot sa akong gibati. Gusto pa ko mamiktima, Grega. Ay, kun mao. Tana. At ito sa presa. Daghan ta ditong makuha nga mga nag-date. Sige, dali. Mga dutas plaza. Kinahanglang malintan ko una sa Isabela. Kinahanglang malingaw ko! Unsa kining gapita? Ni aka siya usa ka musyahe. Unsa kining gapita? Mao kini ang dapit sa kagahap. Sa panahon nga kami pa ang naghari ni dapita. Hinumdumi ang kagahapon. Ang nahitabo din dapita. Hinumdumi. Dili ko mahilumdum. Nahinumdum ka. Makita nimo ang nahitabo din. Makita nimo. Unsa nang naas?
sa tubig ubod sa busay. Mga tao ka na. Tunay, laing mga tao sa ibabaw sa busay. Gibangkaw nila ang mga tao sa tubig. Mao ka na ang nahitabo ni inyong dapit. Ug mahitabo na usab kini pag-usab. Mao ka na ang nahitabo sa unang panahon. Sa among panahon. Dili. Hulungan ka na ninyo! Ayaw ninyo agpatya ka ng mga tao sa busay! Ayaw! Daghang dugo! May puwang tubig sa dugo! Basta na! Basta na! Babay! Babay nga nakikita siya ta! Isabela! Anak! Ma! Isabela! Ma! Usa mo yung hitabo ninyo, ha? Ano ba ito gawa sa payag? Ano niya makadinis gawa sa kakahuyan sa kalawit? Abot! Huwag ko mahibaw kung anong niabot ko din eh. Tabang mo! May kipantay si kakahuyan! O, sinita mo! May kipatay kurus kakahuyan! Tarawan ninyo! Nagguhay-guhay ang duha kapatay! O, sinita mo! Kisa nang ipatay! Kapatay siyang mananap! Miyatake na sa ang bangis nga mananap! Dili! Si Milit kiniog si Troy! Sila, Isabela! Ako sila mga classmates pa! Unsa? Kumusta ka na, Theo? Unsa inyong gi-injection ako? Kinahanglang luyahon ka. Aron dili ka na makalingkawas gikan ni anang kadena. Unsa inyong gibuhat kay ka? Gibuhat kong angayan akong buhaton. Tudluan sa angayang buhaton ng akong ulipon. Si Jack. Unsa gibuhat mo ka, Jack? Giunsa mo siya? Usa nakahingpit nga lobo si Jack, Theo. Busa, kinahanglang tudluan siya sa pagdawat kung unsa siya. O kung unsa ang angayan niyang buhaton, isip usa ka lobo. Dili. Kitudluan mo siya sa pagpatay. Kinahanglang mas mulig-on ang akong ulipon, Theo. Kinahanglang matuman ang unan niyang pagpatay. Dili. Dili. O kinahanglang daghan ang mahimo kong ulipon, Theo. O mas gusto ko si Isabela karon. Ayaw hilap di si Isabela. Ayaw? Ayaw. Anong dili man? Kinahanglang mamahimong usa ka nato si Isabela. Aron dili na nato siya mahimong kaaway. Ayaw ka nagbuhata kang Isabela. Theo, kung usa na ka nato si Isabela, dili na siya mahimong kaaway, dili pa? Pusa, usa ka na kapabor nga akong ihatag nimo. Dili mo siya mahimong patakdan. Buhaton kung tanang gusto kong buhaton. Og bisan sakit man alang na ako nga buhion ko si Isabela. Pero buhion ko siya. Og himuon nga sama ka nato. Tanawon ta kun magbaton bagyapon siya og kaaway sa mga sama ka natong lubo. Krika. Boss! Oh, naon sa mga? Di mo kagikan. Ngayon luspad mo kayo ng imong naong. Boss! Daghan ang gipatay sa lungsod! Unsa?
Daghang gipatay nga mananap sa lungsod. Dili, boss. Tao ang ipatay. Mga tao. Unya, dunay duha ka managuyab sa kakahuyan nga gipatasab. Gikuha ka kasing, boss. Aw, resulta na kana sa mga lagan. Kung dili sila maglaglaag sa panahon sa gabi, dili sila mamatay. Huwag ka madlok, boss. Niyabi sa kakahuyan ng imong bay. Basin kon, mubalik sa bini ang dakong iro. Wa na ko mahadlok nila. Mahimo na ako silang suklan. Mahimo na silang mukurog na ako. Ha? Nga naman, boss. Tungod kay gamhanan ako. O sa? Gamanan ka, boss. Oy, patak din tao kung ano imong gawm, boss. Kaya aron, di na sab ko mahadlok, maglakaw-lakaw, magabi. O niya na di ka patakdan sa kong gahom. Kung andam na ko. Doon na ba ko'y gustong tunan sa akong gahom aron mahimo kong kontrolado ang akong gahom. Kuya God, patak din niya kung ano, boss, ha? O, lagi. Patakdan ta ka kung ready na ko. Basta, boss, ha? Patak din ko, ha? Ayun pa. Mayo kay hiniya ka. Manglakaw ta. Kaya pagkaon, kaon ay Isabela, pamahaw na. Sa manang nahitapos atong lugar, ma. Ni grabe ang patay sa bangis nga malanap. Ang ilang napatay kagabi, duha sa kakahuyan, ug upat sa plaza. Ambot, naglibog na sa ko kung unsa di na hitabo. Ma, Ikaw, diin man sa kagabi. Karong kalit ka mang nawa, gabi. nadamgo ko, ma. Kung sa'yo nagdam ko, Di tingin to damgo. Ang buto ko mahibaw. dili Unya, dam ko ang nahitabo, Isabela. Milakaw ka. Milakaw ka gabi. gikuha ko kagabi ug usa ka babae nga tiguang, ma. Unsa? Iguwa nga babae? O, ma. Tiguang nga babae, taas niya siya ang buhok. Puti kay niyang buhok. Gwapa siya nga tiguang pero ako magdamgo. Mauna. Dili damgo ang hitabo ni mo tong kay milakaw ka gani sa mila. Pero, hain man ang tiguang, ma. Muna kinahanglan imong tuki. Gusto ka, ma. Kinahanglan ako ning susihon. Unsa pa hitabo sa mong damgo? Gidalagi ko niya sa usa ka busay. O dito sa busay, may mga tao sa ubos nga gisigihan og bangkaw sa mga tao sa ibabaw. O bibanaw ang dugo sa tubig, ma. Nangamatay ang mga tao sa ubos. Gimasakyan sila. Mao ka na, ma. Mao ka na ang nakita ko sa murag dam ko nga nahitabo na ko kabi. Pinuo ko. Sa maning nahitabo na ako, ma. Nahadlo ko, Isabela. May patigalig mamaya na ang taining dapit, ah. Iyo, surrender na lang. Ayaw na paggunahuna pa nga maluwas mo si Isabela. Tiyo, ayaw ninyong kilapti si Isabela. Kalimti siya. Kaya magdalang si Isabela o dimalas siya kinabuhi. Tiyo, kinanambuhian ko nimo. Huwag pog nisigri ka sa iyang pagsabog sa kamatayon ni Dapita. Kipati ko. Dagan sila kipatay. Dili na nako siya mapugnan. Siya ang mapatuman sa imong gibuhaton. Dinibay mo nga masintot na sa kamatay. Sa ako nang gigaingon. Lahi ng panahon karon, tiyo. Pag-ampun na mo, nga dili magkahuna-huna ang mga tao sa pagmugna og armas nga makapatay natong tanan. Ato na lang ta sa layo, Isabela. Mamalhin ta sa syudad. Magsugod ako sa kabagong kinabuhi sa syudad. Dili, ma. O sa dili? Dili mahimo nga biyaan ta kining dapita. Kita lang ang nahibaw sa tinuod kay nahitabo dinhi.
Unsa? Unsa may imong nahuna-hunaan, ha? Luwason kining dapita gikan sa mga lobo. Unsa? Isabela, babae ta. Wa kay mahimong patok sa mga lobo. Kinahanglang dunay laing mo tabang nato, ma. Pero kinsa? Ang taga-barangay? Dili ni mo sila masultihan sa tinuod, Isabela. Dili ni mo sila mapahibaw bahin sa mga lobo. Kinahanglan doon natin laing ikaabag sa pagpatay sa mga lobo, ma. Kanang tao nga mutuo nga dunay lobo ining dapita. Ayo! Pagkandaw! Ni anasab si Jack. Pasilo ako nga, mibalik ko din sa inyo. Bisan kung dili na kaganahan nga mutanaw na ako. Pero, importante lang akong tuyo ni mo, Isabela. Unsa man ang imong tuyo, Jack? May kamatay nga nahikabot din sa atong dapit. Og napalaka ko sa inyong kahimtang dinhi og sa imong inahan. Ayaw na may kabalaki. Ama o may manalipod sa among kaukalingon. Babae ka! Busa! Abdi ka mo. Kamao ni ka mo labay ang taroy man! Kung dunay mapabuang-buang nga mananap sa pagtuol nako, patay gid siya ng hunting nga dunay sagol nga silver. Ha? May sagol na silver yan ang imong hunting? Oh, ug mamatay gyud ang mananap nga mataupan ana. Kamao ka kang mulabag hunting. O Jack, gitudloan ko sa kong apuhan aron makapanalipod ko batok sa mga lobo. Dili ka makabuntog sa mga lobo. Mutuo sad ka og lobo? Oh! Nagtuo ko nga lobo ang patay sa mga biktima kagabi. Nagtuo ka nga lobo ang mipatay sa maong mga tao? Oh. Og makuha na nako sila. Naguna-una ka nga sumpuon sila? Oh! Tungod kay mamiligro ang mga tao in dapita kung dili sila madakpan. Oh, nga nahiluman ka? Nagtuo sad ko nga lobo ang mipatay sa mga biktima. Ug labi na cute ni Lolo. Mao ba? Aw, kung mao na, nagsama rin atong gituhuan. O kay parehas man ta nga nagtinguha sa pagsumpo sa mga maong lobo. Kinahanglan magkasabot ta. Wa ko mahadlok sa mga lobo. Ikaw nahadlok ka ba? Kung ganun mahadlok mo ko, may arman sa gubatok nila. Gipasa kayo lamang tingali ko nimo aron makigsulti ko nimo, Jack. O bala ko sa amo, kay doon ako ipakita nimo. Aron mo tuo ka, nga tinuod ang akong gisulti, nga mituo ko nga doon ni lobo. Uba na lang ni Jack, Isabela. Balik lang na yun. Ma, Nangita kag lay tao nga motuo sa lobo, dili ba? Aron doon na kay ikatambayayong sa pagsumpo sa mga lobo. ma. Kung mao na, timing ay kayo ako pag-ani din eh. Unsa? Sige na, uban ako. Aron mahibaw ka, nga tinuod ang akong gisulti nimo. Nga mituo ko, nga doon ay lobo ining dapita. Unsa na tayo? Dili ka lang gihapon mo surrender? Krika. Badbarikos ka din na. Unya na kung makasiguro ko nga naulian ka na sa imong panghuna-huna. Hulungan ninyo ang pagpatay sa mga tao. Ayun na lang kong tambagi sa'yo. Pero ayok pala kang, masayod ka sa tanang nahitabo sa gawas. Kipasamot mo lang ang akong kalakot mo. Bahala ka. Wala ko mahimo kung maghagot ka na ako sa'yo. Tuod. Dawatan na lang si Jack yun ang makakuha kang Isabela. Tuwa si Jack karon sa ilang Isabela. Aron imbitahon sa ilang bahay si Isabela. Salamat. Ngamiban ka na ako din sa bahay. Ayaw lang gid pagkunahon na og dautan ako, Jack. Dili na may tabo. Wa ko'y buhatong dautan sa babae nga akong gimahal, Isabela. Unsa naman sad ang gusto nimo ipakita nako? Dali. Sunod ako diri sa sud sa bahay. Oh, ano ba ka niya? Dali na. Ayaw ka hadlok. Dili ka lubuson sa sud sa bahay. Unsay kasulti nimo sa sala? Ikaw rin nagpuyo dinhi. Oh, ako ra. Kaya ito sa syudad ang akong inahan. Dili siya ganahan nga mapundo dinhi sukad mamatay ang akong apuhan o ang akong amahan. Mao ba?
Hain na ang gusto namang ipakita na ako. Ug unsa man gid ni? Naaanan siradong kwarto ang akong gustong ipakita nimo, Isabela. Unsa? Dali. Rawa, Isabela. Mao ka na ang ilanan nga mituo ko nga dunay lubo. Unsa man na? Mao ka ng koleksyon sa armas batok sa mga lubo nga nakolekta sa akong apuhan, Isabela. Unsa? Usa ka mga ngayam og lobo ang akong apuhan, Isabela. Ug iya ka ng koleksyon ang mga hinagiban batok sa lobo. Mao ba? Mao ka na, Isabela. Kun mao na, managsama ang imong apuhan ug ang akong apuhan. Ug pagtuo sa unang panahon. Di mo pagtuo lang ang naa sa akong apuhan, Isabela. Kudili, ang kamatuoran yun nga dunay lubo ug napita sa unang panahon. Sama sa gituuhan sa kulolo, nga moabot ang panahon nga mobalik sila. O, mubalik sila. Ug niya na sila. Ha? Mibalik ta? Oh, kanang bangis nga mananap nga mikalas o mga kinabuhi din sa atong dapit. Mao na kana ang mga lobo sa unang panahon ang gipangandaman sa akong apuhan. Mao ba? Bata pa ko nga nangandam ang akong apuhan. Gani, giandam ko niya sa paggamit ni anang mga matanga sa armas, sa paglabay og punyal, ug sa paglabay og bangkaw. Ug mao ka na ang imong gusto buhaton karon. Mao ba? Kinahanglang makabawas ko sa mga lobo nga mipatay sa akong apuhan. Tabangan ta ka. Unsa? Tabangan ko nimo, Jack. Parehas ta gituhuan karon, Isabela. Dako usab ang akong pagtuo nga mibalik na ang mga lubo. Ug sumaa sa libro na akong gihatag nimo, mibalik na sila. Unsay buhaton ta? Daghan tag mabuhat pinaagi niya ng mga armas sa akong apuhan, Isabela. May mo pili ka kung hain ni ana ang gusto mong bansayon. May espada na ko og punyal, Jack. Mao kini ang akong bansayon sa paggamit. Espada? May espada ka? Oh, may espada ko nga kabilin sa akong apuhan. Sama ni anang espada nga gibutang mo sa orna. Unsa? Ano natawa ka, Jack? Tungod kay nalibay ko ni ining akong nahibawan, Isabela. May mga butang gidi ay nga mahimo na tong kauyunan. Ug mahimo ang magpraktis nga kitang duha lang. Mas gusto kong mag-practice nga ako ra, Jack. Isabela, Tuod. Salamat sa imong pagsulti bahid ng mga butanga. nagpasalamat sab ko nga nagsama nga tong dagan sa unahuna, Isabela. Sige, mapauli ako. Ihatod ta ka sa inyo. Ayaw na. Ako na lang. Salamat sa imong panahon. Pangitawa to patay sa mga apuhan, Isabela. Salamat sa imong tanyag, Jack. Pero sa kagusto, nasugdan sa pangita ang kriminal sa mga apuhan. Inigtakdol sa buwan. Kana, Isabela. Musalig ka na ko. Pangitaon ta ang lubo na may patay sa imong apuhan. Kinahanglan kita ang magkadayon. Kita, Isabela. Ikaw ang himuon kong reyna, diining akong panimay. Kumusta yung lakaw ni Jack, Isabela? May gitugan siya nako, ma. Ang iyang apuhan, sama ni Lolo nga nangandam usab sa pagbalik sa mga lobo ining dapita. Unsa? Mao ka na, ma. Sama kang Lolo. May gitaguan usab ng mga armas batok sa mga lobo ang apuhan ni Jack. Mao ba? Kung mao na, mituog gid isang dunay lubo inidapita sa unang panahon. Oo, ma. Mituo siya. Nya. Ano mo ra makang nag-uo? Misaan si Jack katabangan ko niya nga mailhan ang lobo nga may patay kang Lolo. Unsa? Oo, ma. Tabangan ko niya. Gani, gitanyagan ko niya nga mogamit sa mga armas iyang apuhan batok sa lobo. Apan ako siyang gibaliparan. Ngano man? Kontento na ko sa hunting ug sa espada ni Lolo, ma. Mao kini ang gamiton nako sa pagbansay. Ay, pastilan. Sa man ni hitabo na to, Lunoy. Matinuod ang gisulti sa tiguang babae sa kundaman. Miabot na ang panahon nga mobalik ang mga lobo. Sa man ka. Uy, may nakahasol ba nimo? Ang gisulti sa tiguang sa kundaman, ma. Sabi nga gisulti. Gusto siya nga mahinumduman ako ang nahitabo sa unang panahon ining dapita. Ug sa usa ka busay. Ha? Ang mga tao nga gipagpatay, ma, mga lobo sila. Ug ang mga tao ang mipatay nila. How?
Nga nang gusto man niya hinumduman ko ang buong panahon. O ganang ako man yung nakita pa. Tuod kay ang daman. Sama sa dam ko, Isabel. Pero gipati ko mga tinuod ang mga tabo. May gipang patay sa usa ka busay. Ano may busay ni Davida? Sige, ma. Mubaway una ko. Ay naman kasi sa'yo. Ano nangita pa mo ko na sa'yo? Tinuod ka ang ingon ni Grega. Nausak ka lobo si sa'yo. Makalipog niya. Kaon na tayo. Gidadan na kagpagkaon. Itang tangi ko sa kadina, Grika. Nahibaw ka kaya imposible nga ako ng buhaton. May traitor ka na sa grupo. Busa angay lang nga kadinahan ka. Tuod. Wala ako magkinahanglan sa imong tabang, Theo. Tungod kay naana si Jack nga makatabang ako. Si plano mo. Grika. Usay plano mo. Kung usap ka na si Huna, ayaw ko nang ipadayon. Ipadayon ako. Pero ayaw ka malakang. Nausap ako una. Itugyan ko na siya kan Jack. Akong regalo para siyang pagkabukutan na pinatakdan. Ug ikaw, ayaw ka malakang. Balitaan ta ka sa tanang mahitabo kang Isabela. Sige na. Kaon na, Theo. Boss, lahi mong tanaw ni mo ron, boss. Kwapong kagmayo. Mao ba, Bruno? Oo, ano, boss. Kinahanglan mangandam ka, Bruno. Saan siya akong pangandaman, boss? Ang umaabot. Ang umaabot na mong kasal ni Isabela. Sa? Ano di, boss? Gisugot na ka ni Isabela? Wapa. Pero kami ang magkadayong, Bruno. Sa musugot siyag sa di. Pero, boss, let me, kuan ha? Saman, Klaro kung kay Tiyo yung gusto, boss. Ay, lagis din nagdani ang Tiyo. wa na si Tio, Bruno. Nahipos na siya. Saan na ipos, boss? Oh, busa, ikaw. Aron hatagan takagahom. Kinahanglang ihatod nimo sa ilang Isabela kada mga puta sa basket. Ingna na ako ng regalo niya. Sa? Oh, okay, boss. No problem. Ayo! Oy! Unsay ato, Bruno? Ah. Ngano di ama ka? Uy, Miss Isabela. Kuan, nagatod ko ni prutas, ma'am. Gikan ni Mus Jack. Para imo ko nun eh. Sertiha, gini mo nga, mo'y nagustuhan sa kong amo, mamay. Atuod, kano sa man yung kasal, ha? Kasal? Oo. Kaslon mo gumawa ng Boss Jack. Mamon ko noy, kung ako pa ikaw, mahala kong amo kay, ayaw tong Tiyo kay wala naman to. Unsa to? Unsay wa na si Tayo? Wala na, boss na si Tiyo. Busa, ikaw, ipokus mo na sa kong agawon ni Boss Jack. Kinsa nagsulti nimo nga nahipos na si Tayo? Si Boss Jack. Busa, kalinti na lang to si Tiyo, ma'am. Isabela! Uy! Asa ka pa yung oy? Isabela! May daw tagay tabo ni Tayo. Yun na, yun. Kinalang masusi ko niya. Pero nga nang si Jack man ang nisulti sa iyang bata-bata nga nahipos na si Tayo. Uy, Isabela, may balik lagi ka. Doon na lang ko'y gustong ipangutanan ni mo, Jack. Unsa man ka na? Aw, dali. Sulo na dali. Ano lang ta sa gawas? Maayo din ni kay hangin. Unsa man ang imong gustong ipangutanan ako? Naibaw ka ba kung hain si Theo? Ha? Mao din na ang imong tuyo din Si Teo? Oo. Imo siyang sakop sa gambi ba? Busa nahibaw kag yun kung hain siya o kung unsay nahitabo niya karon. Uy. Si Teo juday ang imong tuyo ug dili ako. Ikaw iyang leader.
Ug ikaw ang misulti nga nahipos na siya, di ba? Isabela, mura mong dalain na ng imong ipagitang kaikag nga mahibaw kung naunsa na sa tiyo. Higala ko si Theo. Natural lang nga magsusi ko kung naunsa na siya. Ilabi lang nga misultang imong sakop pa si Bruno nga napapas na siya. Banway si Bruno! Anong imong kagisultihan na? Kung doon na kayo nahibawan bahay ni Theo, sultihin na lang ko kung naunsa siya, Jack. Sa naman ka, Tiyo. Musurrender ka na. Tiyo, maluoy mo sa mga tao yung indapita. Ayaw kong babatiang maluoy ka sa mga tao ining napita, Tiyo. Tiyo, Dili ka na itong toyo ining napita. Huwag ka mo ani din aron protektahan ang mga tao. Ni ata, aron himuon silang ulipon ug ang uban patyon. Tiyo, guro. Ayaw niyong hilabti ang mga bata. Mga inosente sila. Naibaw ka ba, Tiyo? Kung magbilin ka o mga batanong kaliwat sa imong mga kaaway, mausab kini ang manimaos nimo. Mupatay nimo sa umaabot ng mga adlaw. Tiyo, guro. Mitraidor ka rin sa itong mga kaliwat, Tiyo. Tiyo, hay sigri ka. Nagbuhat na sa ngayon ta nimong buhaton. Hay sigri ka. O siya ang plano. Di ka na mahimong mahibaw ni Tiyo. Ug pasayloan na lang nga magpabilin ka diha sa kanina hangtod nga musaad ka. Nga buhaton mo na ang angay buhaton ining dapita. Dili. Usa ka masakir ang gusto ninyong mahitabo. Ug dili ko ka na madawat, Tiyo. Busa badlo nga sigri ka. Dili, Tiyo. Sigri ka ang nagbuhat sa angay buhaton. Ug karon, mao iyang misyon nga kuhaon ang tanang armas. Patok ka natong mga lugo. Sa? Mao na ka nagkaroon ang misyon ni Grega. Kuhaon ang tanang armas nga may patay sa itong mga kaliwatan sa unang panahon. Sulti siya. Nga dili lang hilabtan sila si Isabela. Di na ko manghilabot sa mga plano ni Grega, Tiyo. Bahala na siya siyang gustong buhat. Kinahanglan hilabot ka. Tungkol kay lahi na ang panahon karon. Naibaw ko sa buot mong ipasabot. Pero sa ako nang gigon, ako nagitugyan ni Grega ang tanan. Isabela! Isabela! Ay, manuwa itana. Oo, man din Isabela! Hain na din imong anak na nana. Kuan? Uwa man siya din hiday. Ganina ra ka din Doon na lang mo takoy tuyo ni Isabela. Unsa man na? Bahin kinina mo ni Theo. Hapit na may hiusahon ni Theo manang. O gusto na akong imbitahon si Isabela. Unsa? Mao ka na. Kamo. Kamong duha nga akong gustong imbitahon. Mao ba? Sige lang. Ako lang unyang sultihan si Isabela. Bahin ala intay. Paabutan lang una siya din kay magkuhap kong tubig sa ubos. Sige. Wa ko mahibaw kung naunsa gyud siya. Pero ang butong ipasabot bahin sa nahipos na siya, mao ang ilang relasyon ni Grega. May relasyon siya, dili ba? Ha? Mao ka na ang akong pasabot sa akong gisulti nga nahipos na siya. Ngano nabala ka masag maayo ni Teo? Unsa man? Doon na ba mo yung relasyon? Wa may relasyon. Pero higala mi. Mao nga mabalaka gid ko kung dunay daw utang mahitabo niya. Oh, nakasabot ko na. Pero sa ako nang giingon, wa ko'y kalibutan kung naunsa gyud siya. Sige, salamat. Di na lang ko magdugay. Isabela, mahimo mo na? Ansa man na? Unsa may gibati mo para kang Teo? Kung ansa man ang gibati ko kang Theo. Ako na ni, ug wa kay labot. Ha? Sige, Jack. Ato na ko.
Manuway ka, Bruno. Nagpataka kag bukas mong baba. Karon ka lang. Mura man og makakita ko si Jack. Kinalang ako ni maklaro. Niya naman ako sa simanganan pa ingon sa bahay nga gipuy-an nila ni Theo sa ibabaw. Ano mo ko? Gikulbaan mo kung natanaw sa atong sa ilang bahay ni Theo. Gusto, kinalang ako ni masusi sa ila. Mutungas ko sa ibabaw. May oras pa. Aray, boss. Anong gisagpang mo ni mo? Masasaysahan ako ni mo, ha? Isa problema, boss. Ikaw ang naghatar ng problema, Bruno. Ikaw! Tungkol ka nagpataka kag bukaan ang baba. So, nga naman, boss? Nga nang gisultihan man mo si Isabela, nga nahipo sa Teo, ha? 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 Oh, kuan? Mamay gisultin mo na ako, boss. Ako na sa gisultin niya. O nga nung mihisgot mga bahay ni Teo sa tubangan ni Isabela. Ha? Kuan, boss? Ang putay? Kalit lang itong isang po sa kung una-una, boss. Kuan, manggod. Kuan ka nang ako lang siyang gidiscourage si Teo, boss. Ah, tonto! Oh. Dumitan ang utok mo. Kung musulti ka, kanang dili-dirisang ko na ako ang mga pangutana. Labi na karon, nga nakigsuod na ako sa Isabela. Boss, ano sa kitigil plano ni Isabela, boss? Himuon na ko siyang sama na ko. Ha? Samdi ka, boss? Ayaw na lang pangutan na, Bruno. Karong sunod takdol sa buwan. Magparty ta din eh. Unsa? Mauna. Magparty ta din eh. Boss, tinuod ba gid nga gamahanan na ka? Oo, lagi, Bruno. Gamahanan ako. Yay, kanina. Ganahan sa kuha na, boss na. Patakdi ako si Mugahom, ha? Oo. Karong sunod takdol sa buwan. Patakdan ta ka sa kong kahom. Minaw man ilang bahay ni Theo. Nabaka si Theo. Anong nahiabot ka din sa amo, Inday? Manoy, maayong hapon diha. Maayo kay nasuroy ka. Dali. Suod sa bahay. Oh, si Theo karon. Unsa dito mo ni Theo? Unsa? Unsa dito mo ni Theo? Ha? Unsa? Kung maibahog ka kuno siya nitabo ni Tio. So, dire, Isabela. Isabela, ayaw pagsud. Ayaw pagsud sa laang katiyok ko daw. Theo, unsa dito mo ni mo? Huwag na na. Dagan! Malayo nila. Malayo mo din hinapita. Patyon ka nila. Kinsa mo patayin ako? Mao na yung problema karon. Kay nalisuan sa mayong pangisip si Tio. Patanaw ko niya. Ayaw pagsud sa bahay, Isabela. Theo, unsa ilang gibuhat nimo? Theo, tubag ako! Dali na. Malayo na Suod. bayan. Malayo! Dali na. Suod na, Inday. Kung masud ka sa bahay, may daw na mahitabo ni mo. Gusto ka magkang matanaw kang Tio. Suod na sa bahay, Isabela. Suod na. Dali na. Ayaw kong kuniti. Gusto ka magkang makakita kang Tio. Suod dire. Ayaw pagduol na ko. Nakakita ka ini? Hunting. Oo. Og dili kini ordinaryong hunting, sir. Mupatay kini og lobo. Isabela. Ayaw gipagduol na ko. Karon sultihi ko kung giunsa ninyo sa Theo. Wa na mo siya unsa. Siya ang nangita og problema. Ug ikaw ang nakaingon ini. Isabela, dagan! Dagan! Theo. So, Oo. Ganong bidakan ka ba? Di ka ba rin gustong maibaw sa kahintang ni Tio? Oh, si Isabela. Ano ka, boss? Ano ka? Iro nang simut-simut di sa hangin. Ano ka? Nasimutan ko sa Isabela, Bruno. Unsa?
Kuyawan mo powers, boss good. Taktiko na mo power up. Taktikos. Dali! May susihon ta! Boss! Kuyawan na ni mo mga liho, boss eh! Abtik mo kayo! Magalit diha! Boss! Wala. Isutoy lagdaga si Boss Jack. Kaabtik na niya ay. Maramog na kasuyot. Ma! Ma! Ang ano naman niya? Mingaw man ang payak. Ma! Mahain ka! Oh, abri magamay ang pultahan sa payag. Ma! Manaka na sa payag! Ma! Huwag tingala si mama din eh. Ang anong pag-amo ni pultahan? Ma? Huwag yun si mama din sa payag. Oh, apli man ang akong kwarto. Misod ka si mama diha. Ma? Managas kwarto? Ma? Oh. Oh. Ma? Huwag sabsik niya sa kwarto. Ang kaba ni Lolo. Naapli. Dili. Nahabo ang mga butang niya. Oh. Oh. Ang hanting ni Lolo nawak. Dili. May nagkasaka din niya og nang hilabot sa mga butang ni Lolo. Ma! Manada! Ma! Ma! Salamat. Salamat kanina si Mama. O may nahitabo niya. Kuha kong tubig sa ubos, oy. May kay naulit ka na. Ma, may nagkasaka sa bahay. Di kuha ang ubang hanting ni Lolo sa kaban. Gikawata sa ma. Unsa? Di pa ikas ka din mo si Isabela kayo! Tuan na gina sa ordinaryong tao ni mong simpatiya! Naibaw ka na siya kung balugaran karon diri ka. Huwag ka maging maloy siya mong kaliwa, tiyo. Tiyo, gusto na kong kalinaw. Di ta magmalinaw. Kundi nato makuha kining dapita, tiyo. Kita ang tag-iya ining dapita. Busa kita ang angeng ni adini. Mahimo na kita mutipon sa mga tao, tiyo. Pero dili ka na ang kasuguan! Gusto si Greg ka, tiyo. Gisogo kita din eh. Mamahimo kitang kaaway sa tong mga kaliwat kung dili na to sundon ang ilang sugo. Ug mas labaw kitang mamiligro karon nga may mitabang kang Isabela. Unsay but mo ipasabot tiyo, Gudo? Gibanti ko lang nga may mitabang kang Isabela. Dili ordinaryo nga linalang. Tiyo? Unsay nahitabo? May nasimutan ko. Unsa ka na, Tiyo? Kini lang, bantay si Tiyo. Kung na siya gawas, injeksyon ni siya kung mulugdot. Tiyo! Tiyo, Gudo! Unsay na simutan ni mo? Yan na sila. Nagkatulo sila natong ka. Di na nagtataon ni mo. Kining kadina sa kulawas. Dili! Mas sinupakon ta! Traidor ka sa atong kaliwatan! Busa anha ka diha! Magikawatan ta. Pero Isabela, basing nalipat ka lang. Kasi ikaw rin nag-ablis ka ban sa mga puhan o bikuha siya mga hanting. Di mahitabo, ma. Pero may kong nag-amping. Usara akong gikuha. Inirang hanting sa akong kilid. Pero pinsam sa kay mo kuha sa mga butang ni Lolo ni mo. Ha? May mianhi din sa tangwata. Uy. Dili ka siya. Ma, may lain pa daing tao nga may anhi din Oh, siya. Hindi siya. Kadumbi ka. Unsa? Dinhi si Greka? Oh, nangita siya ni mo. Pero ako siyang gibiyaan din ni ka nagkuha kong tubig sa ubos. Pero wa na sa karon sa kong pagbalik. Dili ka siya mikuha sa mga hunting ni Lolo ni mo. Tanawa ko dun sa kining nakuha ko kikan sa imong pinanggang Isabela. Theo. Ang karaan ka ng mga hanting sa iyang apuhan. Sood na giday kayo, no? Kay nahibaw ka man bahin ini mga butanga. Pero karon nga nasultihan ko na siya nga usa ka kalubo. Mamahimo ka na niyang kaaway.
Naguol ka unsa? Pero sa nimo ang tanan kung nganong ang kaaway pang kimahal nimo. Dili mo na mausab ang niyasa kong kasing-kasing kay ka. Sige. Tan-awon ta kung may mahimo pa bang imong pinangga sa pagbatok kanamo ni Tiyo Guro. Kinahanglag mangandam kita. Unsay ang iyang pangandaman, Tiyo? Ang mga laykan. Nagahibaw na silang niya ta din. Unsa? Pamilyang laykan ang niya din. Ang mga rebuilding lobo. Unsa? Busa kinahanglang mangandam kita. Duha ang atong kaaway. Kanang mga laykan ug si Isabela. Ayaw na pagpakihigala kang Greka, ma. Unsa? Ano naman? Wala'y lain, ma. Siya ang mikuha sa mga hunting ni Lolo sa kaban, si Greka. Maayo kay palakaw nimo ang inahan. May importante sa kong tuyo nimo, Isabela. Pero, isulti una ka ng imong gustong isulti nako. Ikaw ang unag sulti sa imong tuyo nako, Jack. Mahimuon kong full moon party. O kinahanglan mo tambong ka. Huwag ka na'y problema. Karon, sa kong tuyo na sabi mo, Unsa man na? luwason ta si Theo. Unsa? Si Theo atong luwason? Kinaunsa man siya? Tinuod ba ginawa ka mahibaw ko na unsa si Theo, Jack? Isabela, dili ko makakon na pagkatao. Nahibaw gyud sa akong kinaiya. Na kung ganahan ko. Pero kung dili sa kong ganahan, dili ko pagkaroon nun. Kalimti ang gisulti ni Bruno nga, misulti ko nga nahipos na si Theo. Kung ako nang nasulti, wa ko sa akong nahuna ato. Mao ba? Haay mo ni Sharon. Unsa man nitabo ni Theo, ha? Nang nakasulti man ka nga, kinahanglan luwason siya. Dito ko sa ilang bahay sa ibabaw. Kaya nagsusi ko niya, pero ang hamtong nga lalaki nga taas kaayo og buhok og puti na, mo'y miatupang nako. Mo ba? Unya. Iya kong giimbitra sa pagsud sa ilang bahay apan kalit kami singgit si Theo nga padaganon ko. Unsa? Wow. Paim na ko tubig, Rika. Karon. Kamao ka nang hangyo nako. Rika, dili mo kiniangin nga buhaton. Ikaw nutok mo nako aron ako kining buhaton. Gipatay mong akong kugmadihan nimo. Og nagtuo ka nga kay babay man ko. Dili ko makahimo sa pagpasakit nimo. Nahibaw kong luya ka na. Busa surrender na lang, Theo. Saari kong kalimtan mo sa Isabela. Dili ko ka na mahimo. Isang usap ay buhato mo. Dili na ni mo mausap mo ng bati. Mausab ko ka na! Kung magbitay ka na sa nilit sa kamatayon, mausab ka na, Theo! Pati na lang ko. Theo! Upang dagan pa. Kay padagan ka ni Theo. Oh. Ug ingon sa makita ko siya nga nagisun sa iyang tingog siya. Ug ang na ka ni ana. Maulang ka na akong kipati. Nga naa siya sa lisod nga kahimtang. Kaya wag siya makagawas sa ilang bahay. Ug nasuko ang tigaw nga wa ko musud. Unsa gibuhat nimo? Gisunod ko ang mando ni Theo. Nga mudagan ko palayo sa ilang bahay. Pati na lang ko, Rika. Maugit ka na mahitabo ni mo, Theo. Kung dili ka mopalik sa pagpanalipod sa imong kaliwat. Dili ko ninyo kaliwat, dili ba? Wa ko'y labot sa pamilya ni Tio Gudo. Sinagup ko. Mao ka nang ibutang si mong nauna, Theo. Karon nga nahibaw ka na nga sinagop ka lang. Angay lang unta nga mopakita kag paglaban sa pamilya nga misagop nimo. Ayaw na lang pagkunaon na nga makaikis ka ni anang kadina nga gigapos nimo.
Kanay kaluoy, Rika. Taan pa na yung nahibaw. Nga madinuntanon kong matang sa lobo. Nahibaw ko. Sayo. Sayo. Nga nang gipiyong naman nimong imong mga mata, ha? Sayo. Sayo! Huwag na magliyog sa sayo. Sayo! Sayo! Huwag na gid siya maglihok. Sayo! Grika, pangandam. Niya na silang baho sa mga laykan. Ansa? May dahutan silang plano, Grika. Busag kinang mangandam ta. Tiyo. Tiyo ka na maglihok sa sayo. Marago na siya maginawa. Pasag di una ka na sa tiyo. Andama ang imong kaugalingon. Tiyo, kilimutan kita sa mga laykan. Klaro na kayo. Gusto nilang ilugon kining atong bayi. Ilamang ka na sila kabuok. Daghan sila, Grika. Samtag kita ng duha. Unsay atong buhaton, tiyo. Isira na to ang pultahan. Kung anita magatang sa atbang siya nagong pultahan. Unsa man yung kaha ang nahitabo ng Teo? Mahibaw-an talang ka na kung ato siyang luwason. Tabangan pa ko nimo. Oh, tabangan ta ka. Salamat. Kinahanglan mangandam ka, Jack. Kano sa mga natuluwason sa Teo? Karon na yun. Unsa? Pero, hapit ang gabi, Isabela. Mas maayo tingali nga. Ugma lang sa buntang natutungason sa Teo sa ilang bahay. Mas makalihog ka kung adlaw ta nga musong dito. Sige. Ugmata mo ato sa bahay niya sa'yo. Grika, naalang sa palibot ang mga laykan ng mga lubo. O, tiyo. Nasimhutan ko sila. Wow. Nagamat ko na sa sitiyo. Giuhaw siya. Ako ba siya nga tagag tubig? Oh, paim na sitiyo. Dali. Samtang wa kumusog na to ang mga laykan ng mga lubo. So, ano na si Jack? Ano ba puglis pa ni hapon? Kuha na lang, ma. Nagdali man sad siya. Isabela, sa imong tanaw ng Jack, kasaligan ba siya? Wala ko maguna-una, anak, ma. Ang importante na ko karon nga maluwa si Theo. Kung naaman siya sa kalisod. Gano'ng hatagan pa man yung bilis si Tio nga may kak-info naman? May lain kong pagduda sa lihok ni Greka, ma. Unsa? Unsa ang pagdudan mo ni Grika? Doon na siya laing tumong sa pagsulti na ako nga usa ka lobo si Theo. Unsa? Salamat. Sayo. May mga laykan ming napanimahuan. Nahibaw ko. Unsa yun na una. Importante pa ba nga kumuna-una? Ibawa naman ko ninyo kinahanglan. Inyo na kong gikandinahan aron dili makaduol kang Isabela. Karon nga na nang lain natong kaaway. Importante pa ba nimo ang akong opinion, Grika? Grika, nagkadool na ang baho sa mga laykan. Andam na ko, tiyo. Daghan kay sila sa kumpamati. Gusto ka. Daghan sila. Huwag na kinahanglan mo kaabag sa papaging-away nila. Tiyo. Alit na magatang sa sala sa ilang pagdaswag. O, tiyo. Grika, daghan sila. Lupigon mo sa ilang gidaghanon. Boss, ano mo ang kay tingog-tingog diha? Ha? May ginuhon ako, Bruno. Nuna? Ay, ano ka ni boss, no? Ang ibawad ko na kong balibo kung maagita din yung dapita. Tungod kay hilan pinindapita, Bruno.
Boss, anong yun naman ka? Bruno, may nasimutan ko. Sa mong nasimutan, boss? Mga lobo. Sa? Uy, ako yun yung mag-isulti, boss. Dagan, Bruno. Ha? Dagan! Lawas na pa'y! Dagan ko! Oo, boss. Oo, boss. Lakaw na! Oo. Yan nga sa putan. Dagan na! Dali! Boss, oo, boss. Mata, Isabela. Teo, Sabila, oh, asa ka? Masa Teo. Sabila na unsa naman taon ka? At sige naman yung kaguna-hundaan ng tiyo. May da utang na hitabo kang Teo. Nagkita ko. Sabila, unsa ko nagipanulti ninyo? Nakita na ko si Teo sa kundam ko. Ikadinahan si Teo. Sabila, usara na kadamgo. Ay natagig bili. Dili, tinuod ako nakita. Gibati ko giga tinuod ni. Ug mao ni ang kahimtang ni Teo. Ug ang hunghong sa tiguang kipukaw ko niya. Maipabuhat siya na ako. Pero lang pa ang gati, oy. Di pa may mo gawas kasabay. Pero kinahanglan. Gikinahanglan ko ni Teo, Sabila, huy. Nganong gikuha mo ng... nganong gikuha niyo ng imong espada? May susihon lang ko, Og ikaw, ayaw gid pagawas din niya. Bisag unsay mahitabo. Kung doon na may muani din nga tao, ayaw pasudla. Ay, Sabila, kipulpaan naman noong kuha ng imong sinultihan. Di na ko makapaabot sa buntag. Kinahanglang mahibaw-an ko kunaon sa si Teo. Muadto ko sa ilang bahay sa ibabaw. Sa puting bahay. Isabela! Uy! Isabela! Balik dili! Isabela! Naunsa naman ka ni siya? Teo, may mitas magna. Pangandam, niya na sila. O, Teo, nangandam na ko. Buhi ko ninyo. Ikinahanglan ko ninyo. Hilom, Tio. Teo, murag magkuba na nilang bongbong. Oo, nagyun na sila. Tantangin ako sa kanina. Nagkinahanglan mo na ko. Teo, unsay akong buhaton. Yan na sila. Tantangin ako sa kanina. Kinahanglang makaadto ko sa ibabaw. Masusi kung unsa ang kahimtang ni Teo. Oh, naanasap ang uwang sa iro. May dautag yung mahitabo. May dautag na hitabo sa ibabaw. Lapit na magkuba ang putahan. Greka, pangandam. Greka, tangtangin ako sa kanina. Niya na sila. Greka, pangandam lang daan. Niya na sila, Greka. Daghan sila. Tangtangin ako sa kanina! Tio, sawa ang yawi. Yan na sila! Yawi! Ito na lang magkapot ko ang yawi! Inuo ko. Usap kay mahitabo. Nilibahibong... Kinahanglan magbuhaton ko. Mga tabang sa mga tao. Ito ko sa ubos. Wato ko sa bahay sa kapitan. Doon na dyan ko sa ibabaw. Naanasap ang uwang sa iro. Sa may mahitabo sa ibabaw. Ingon sa doon ay nag-away dito. Masa ba ka nang nag-away sa ibabaw? Ay, Sabila! Jack! Ikaw na! Salamat ka ni Aka! May nahitabo sa bahay nila ni Teo, Jack! Kinahanglang matabangan nato sila. Unsa?
Dali, Jack! Dili! Gubat rin! Mga lubo ka na nag-away sa ibabaw! Ug tuwa pa ingon sa Isabela dito! Salamat! Nagulatan na ako ang yawi. Kinalamat ang tagkinig na sa kong lawas. Grega! Grega! Dunay lupo nga nagkitabangan. Hoy! Oh, naigo na ko sa pangkaw ko sa... Isabela! Ugos na ito buha! Pagbantay! May usa nga mudas magdato, Jack! Oh! Nasamdam mo ang liog sa kalubo, Isabela! Oh! Isabela! Nalagan sila palayo! Nalagan man sila. May gikadlukan sila! May mga tao mamitumas o nagdagso. Tuwa si Babaw. Dadunggan ako nga daghang mga nag-away. Puro kapangis nga mananap. Doon na sila atake. Madali mo! Kailangan mapatay na to ang mga mantas na mananap ni Dapita! Pagdali mo! Pagdali mo! Katapay mo dito si Isabela! Theo! Oh, Isabela! Greka! Nagkadugo ka! Hain si Theo! Hain siya! Bot! Theo! Theo! Oh, Noy! Naga sa suok ug nagkadugo sab! Isabela! Jack! Niya sila si Greka ug si Manoy! Pero wa si Theo! Isabela! Oh, Isabela! niya si Mama! O dyan ito po rin eh! Ay, ako magdunay na bugno rin eh! Isabela! Isabela! Ay! Lari mo nga ma'am! Ay! Ma, masalamat kami abot mo. Usa ni tabo rin, Isabela. Niatake ang mga dagkong mananap din ma. Ug samaran sila si Greka ug si Manoy Kudo. Mao ba? May kauban lang ang mga tanod, ma. Dapat kitabang ko nila. Nasugatan ako sila nagpatrolya. Bunga, dali na binakadagan pa iyon din eh. Kung mao na, kamo ang gikahadlukan sa mga mananap. Hindi! O sa may kamo din hiyay ha? O sa may... Mga bangis nga mga mananap ang misuong dinhi. Og samaran ang nagpuyo aning baya. Nakita ba ni mo si Teo? Wa sa sud, ma. Sige ha, dihaw na mo. Isabela! Hoy! Asa na mo sa kapaingon? Pagkitaon sa iyo, ma. Ay, magkasatay. Anong mo man si matikpo nila ni Greka dito sa Dakupay? Oh, may nagbugno sa ubos sa kasakutan. Dili ko maklaro ang naa sa ubos. Teo! Teo, hain ka! Teo! Teo, hain ka! Kilala makita ko si Teo. Teo, hain ka! Oh, may nag-ago dito na pita sa ubos. Teo, hain ka! Teo! Oh, may nagbuyot na tao sa ubos. Teo, ikaw ba na? Teo! Teo! Teo, ikaw kiti! Dili! Kadaganan mong dugo! Samaran ka! Teo! Jack! Jack, diyan ako sa ubos! Jack! Di matugi ka ang tingog ni Isabela. Siya yun ang misinggit. Jack, diyan ako Sabila! sa ubos! Oh, uy! Diyan O, Tora! ako sa ubos! Tora siya! Nadadagan siya sa kahayag sa buwan. Sabila! Kung sinita mo, ha? Oh, si Teo ka ng imong gisap na. Jack, tabangan to si Teo. Dagan siyang sama. Teo! Ikaw yun na! Ginanamatabalan siya.
ospital, Jack! Ayaw. Ayaw ko ninyo dada sa ospital. Tayo! Samdan ka! Naligo ka sa ugalingon ni mo dugo! Taguin ang anak ko ninyo. Tayo! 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 Sa mag-iwag sa bila! Atong siya na sa bahay! Unsa? Dali! Tayo! Atong iwag sa iyo! Atong siya punta sa bahay! Ay, naman di si Sabila nga wa naman mabalik. Ay, kinahanglan madala sa ospital ng duha ka sa Maranoy. Ang babae kang tiguang. Unsa? Hain sila! Nasa suray. Pero di man sila magpadala sa ospital. May bumagutan aw nila. Kailan ako si Grika? Grika! Kinahanglan Malang- na ako sa ospital. Di na kinahanglan na. Gamay ra ang samad nga among naangkon. Unsa? Naligo mo sa inyong dugo. Dugo sa mga bangis nga mananap kining nabulit namo. Manang, ayaw na may kabalaki. May tambal rami sa samad. Unsa? Si Tio ang pangitaan ninyo. Kay gigukod niya ang mga mananap. Oops! Bugak man sa din si Teo. May mo man nga iyayungan ta siya. Ayun na! Makayaran din ako. Bruno! Bruno! Sugat kami! Boss! Saan nagipasan niyo, boss? Si Teo ni. Ato siya ipamutan sa sud. Boss! Pagdali, Bruno. Limbihan ko ang iyang samad. Kuhain ko dito og bakara ingon man tubikinit ibutang sa planggana. Sige! Magdali, Bruno! Boss! Bruno! Boss! Naunsa na siya, ay! Nakadugo mo siya mayo! Bakit pa ka na, boss? Buhi pa ni! Liho ka na! Pagkuhan ng tubig! O kuhabin ka makara! Boss! Sayo. Sayo. Kadakan niyang samad. Ako na lang bahala niya, Sabila. Ayaw na kumala kaniya. Luwas siya din sa akong bahay. Jack, ako ang muatiman sa iyang samad. Kinahanglang makaatang ko sa iyang pagkamatmon ug buot. Dili pa na makapat ng dayon, Sabila. Gabi ang saman giyan na angkon. So, At iman na lang una ang imong inahan. Basin ko mabalik dito ang mga mananap. Ang mga lubo. ha? Ay, naman di si Sabila nga wa pa man mabalik. Pahuay na mga samaron manang. Kamay raman na ang ilang samad. Mao ba? Di na gid sila magpadaw sa ospital. Di na kuno. Naamsit sila yung mga tambal nga mga herbal. Oh, sige. Tiyaman, manlakaw na ta. Mabuton ko na akong anak nga babalik din. Ma, di ala ko, ma. Sabila! Sabila tabo! Nakitaan ba ninyo si Teo? Uwa, ma. Unsa? Wa ni mo makiti si Teo? Uwa, ma. Mamaulit na lang ta. Kinahanglan makapahuway ka na. Pero adoon ko na sila si Greka, ha? Kinahanglan mo'y mahibaw ko na si Sayo. Klaro kaayo. Huwag gitaguan siya nila ni Greka. Oh. Greka, kumusta mo din, eh? Hain si Sayo. Ako ang angay nga mangutanan ninyo kung hain si Sayo. Wa ni mo makit si Sayo. Wa. Giunsan ninyo si Sayo. Amo lang siyang giatiman. Kaya nalibog na siya. Tinuod bang huwag ka may bahaw kung hain siya? Wa. Ug manghinaot lang ko nga wa mo'y daotang gibuhat kang Sayo. O, huwag may gibuhat nga daotan niya. Gusto lang namo siyang tambalan. Manghinaot lang ko. Nga wa mo'y daotang gibuhat niya. Tiyo, hain man ka si Sayo. Buhi si Tio. Unsa? Ug masimot ko ang iyang baho sa lawas ni Isabela. Unsa? Pero nga nung namakak man siya na to. Doon na siya gustong buhaton kang Tio. Pero ato lang na sa pasagdan. Magpaalim na ko na tastong nga samad. Oh, magpaalim ta sa atong samad. Ang mga lahikan, nagtapabor lang sila kay daghan sila. Kinanglang mga yun at tagtabang. Unahon na to sila sa pagpuo. Pero maayon nilang pagkatago, Tiyo. Dili na to masubay ang ilang baho. Pero si Tiyo, gusto kong mahibaw kung hain ibutang ni Isabela si Tiyo.
boss. Ay. Kadakot din niya sa mat, boss. Murang pinakan sa mga... Pinakan kini sa mananap, Bruno. Sa malaan nga mananap. Unsa? Uy, mayo tingali, boss. Ato siya na sa ospital. Ano mainsigan siya para rabis, boss? Dili na kinahanglan. Ano man? Pasagdan ang una na to siya. Tiyo, ayaw ka bala ka. Niya ka sa mong bahay. Paningkamot lang nga maayo ka. Ano wa man ninyo ilaho sa ospital, boss Jack? Dili siya gusto nga dadon sa ospital. Unsa? Uy, kakuyaw ko. Kadagkan ang iya sa mat. Unya di niyo pa na sa ospital. Unsa na siya? Ato ang una siya sundon. Isira nagmay patahan Isabela. Kaya ginervyos na ko sa imong gibuhat. Ay naku kabalak, ima. Kamao ko mo nalipod sa kong kakalimot. Pero babae ka man po, Oo, Isabela. babae ko. Pero ikaw rin nagkingon nga lahi ko sa ubang mga babae ma, dili pa? Isabela. Mo nga ayaw kabalakan ako. Pero ayaw yung taon pagsalig, Isabela. Naibaw ka na sa atong mga problema karon. Dili ordinaryong linalang ang imong kaaway. Mga lubo ni. Ug nakaila na sila nako, ma. Unsa? Nasamdan kong usa nila. Dako nga samad. Kung mauna, posibleng mapatay ni mo ni Isabela. Kay may silver ka ng espada ang gigamit nimo. Manghinaot lang ta. Nga maugit ka na ang mahitabo sa mga lubong nga masamdan ini moong espada, ma. Oh, Sige na mapahuwi una. Kaya doon ako'y adtuon. Doon ako'y lakton ugma. asa na masad ka? Sabila. Oh, hayam naman di ay. Ma, mulakaw ko. Asa naman sad ka? Doawon ko si Taylo, ma. Unsa? Nahibaw ka rin kung hain si Teo? O, ma, nahibaw ko. Pero kitaguan ko siya. Asa man mo siyang kataguan? Tuas ilang siya. Nahinanong ko maayos tayo. Akong tanaw ng mga samat. Amog yung narang gabi. Dako siya sa matsadugan. Oh, unsam ni? Ida unsam ni samad dito tayo. Oh, Boss, oh. pamalagi na magmatas tiyo, boss. Sorry, yagtuog eh. Maram nagwala niya yung samat. May tambal lang dapat niya. Tutod. Lakaw na. Oli sa inyo. Unsa? Anong ka, boss? Anong naratol mo ka? Unsa mo kay sunod ni may tabo. Kagalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan. Matagtakdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Ariel Mangka. Soundman, Aldwin Napurba. Dalit na news sa RNN Drama. Ug mao ang part 10 mga kalisteners, ug sa sunod na po higayon no ang part 11 ug ang nag-request sa basura kan lang og sa kuan mga nag-attend sa Saga Paraiso basig mao nay masulod na to. So tingali basig og dili kanang karo niya mga ugma siguro panikamutan no di lang ta ko mo promise kay busy man gud pod. So adi ako sa balay sa akong amigo arang-arang ang background arang-arang background kinanta pa no. So mga mga listeners, thank you so much ug atangin ninyo ang basura ka lang kay daghan yung nag-request ng basura ka lang no. So kasunod ng basura ka lang kay ako pang i-arrange niya ang saan nga para iso pod murag magsunod ra gyud ang duha kay dungan-dungan ra man nga drama niya puan. Sumuna ko salamat sa mga naghatag sa
pagpaload no, daghang kay salamat ninyo mga ka-listeners no, dito sa lang ko magbensyon. Karang mataas ng oras no sa kuan. Tako ra bag-gig ni kining na video masagol no sa drama. Sa taas kay 1 hour kapin man yan no. Mabutog tagtugig uli ka rin sa YouTube. Mo na mga ka-listeners na kuan dila na ko tas no, susunod na lang ilahin ako ang kanang shout out aron maangay tanan no? So katuloy si Manong nito to tag-iya diri mga ka-listeners no nya mga to mga ka-listeners, thank you so much for watching and God bless na tanan.